May buntag sa tanan, mga kaigsunan ko ni Kristo. Praise the Lord! God is so good all the time. Atong hisgutan karon sa ato ang video, ulas na nga video atong nakita o nahibaluan nga si Moses mikagyo ngadto sa Midian ug nakaasawa kang Sopora nga anak sa usa ka pari sa Midian nga si Jethro. Og miabot ang panahon nga si Moses mubalik na ngadto sa Ehipto aron paglingkawas sa mga pag-ulipon sa mga Israelitas ngadto sa mga Ehiptohanon. Unya mibalik si Moses og miadto siya ngadto kang Jethro ug nananghid siya nga mubalik usa siya ngadto sa Ehipto aron pagtan-aw kung buhi pa ba ang iyang mga kabanay didto sa Ehipto aron pagsusi. Ug nanamilit si Moses kang Jethro ug gitugutan usab siya ni Jethro ug gipanalanginan. Ug miingon ang Ginoo ngadto kang Moses, balik na ngadto sa Ehipto. Kay ang tanan hari o ang tanang mga tao nga buot mo patay kanimo nangamatay na. Og dalha ang sungkod nga maoy ipakita kanimo ang dakong milagro o gahom sa Dios. O gidala niya ang iyang asawa nga si Sopora ug ang iyang duha ka mga anak nga lalaki si Gersom ug si Eliezer ug gipasakay niya ngadto sa asno. Ug ang Ginoo miingon kang Moses, karon mobalik ka na sa Ehipto ug himua gayud ang mga milagro atubangan sa hari pinaagi sa gahom nga gihatag ko kanimo. Apan paggahion ko ang kasing-kasing sa hari. Unya ang Ginoo miingon kang Aaron. Aaron, sugata si Moses didto sa disyerto. O didto sa balaang bukid sila nagkita ni Moses. O dinha naginaksanay ang magsuon. Tulos kini sila ka magsuon. Si Miriam nga kamagulangan, si Aaron nga magulang og 3 ka tuig ni Moses. Og nag-uban si Moses og si Aaron og gisuginlan ni Moses si Aaron sa tanang mga gisulti o pahimangno sa Dios kaniya og sa pagpakita sa gahom o milagro sa Dios nga pagahimuon ni Moses pinaagi sa sungkod. O sa pag-abot nila dito, ilang gitapok ang mga kadagkuan sa Israelitas. O gisuginlan ni Aaron tungod kay si Moses yungit man. Si Aaron ang iyang tigpamakba. O si Moses murag Dios nga maoy magsulti kaniya ug unsay isulti. O dito gisultian ni Aaron nga palingkawason ang mga Israelita o gihimo nila ang mga milagro aron mutuo sila. Nga sa una gipakita ni sa God the Father nga ang sungkod nahimong bitin ug ang kupo sa kupo niya mi gawas ang daghang klaseng mga sakit sa panit ug ingon man ang tubig nga nahimong dugo. So gipakita kini nila atubangan sa mga katawhan sa Israelitas. Ug mituo ang katawhan nga nakabalita. Ug nakabalita sila nga mianhi kanila ang Ginoo. Ug nga nakita niya ang ilang mga pag-antos o miduko sila
ug misimba kaniya. Si Moses ug si Aaron miadto sa hari sa Ehipto ug miingon kini, ang sulti ni Yahweh, ang Diyos sa Israel, tuguti ang akong katawan sa pag-adto sa kamingawan aron paghimog kasaulugan pahinungod kanako. Ang hari mitubag, kinsa man na si Yahweh? Anong paminawon ko man na siya? O palakton ang mga Israelitas? Wala ako makaila kaniya. Ug dili ko gayud palakton ang mga Israelitas. Ug dinhang panahona, gahi kayo ang hari ug gisamutan hinuon niya pagpatrabaho pag-ayo ang mga Israelitas. Gipaantos hinuon niya maayo. So mimulo si Moses ngadto sa Dios. So mumulo gyud ay kita pod asahay pag maabot ng panahon nga daghan kay mga problema sa atong kinabuhi, mumulo ta ngadto sa Ginoo. Miingon si Moses, Ginoo, nganong gipaantos mo man kining katawhan? Nganong gipadala mo man ako? Sukad gayod sa akong pagsulti sa imong ngalan ngadto sa hari, misamot hinuon ang iyang pagdaog-daog sa imong katawhan. Ug wala kay gikatabang kanila. Ang Dios miingon kang Moses, ako ang Ginoo. Mipakita ako kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob. Ingon nga labing gamhanang Dios, apan wala ko ipaila ang akong kaugalingon pinaagi sa akong ngalan nga mao si Yahweh. Gihimo ko usab ang kasabutan tali kanila, ihatag ko kanila ang yuta sa Kanaan nga ilang gipuy-an kaniadto ingon nga langyaw. Nadungog ko ang mga agulo sa mga Israelitas nga giulipon sa mga Ehiptohanon ug gihinumduman ko ang kasabutan. Ako ang Ginoo. Ingon sila nga paling-ing na sila ang mga Israelitas nga palingkawason ko kamo sa malisod nga trabaho nga gipabuhat sa mga Ehiptohanon. Luwason ko kamo sa kaugalingon, pinaagi sa gahom sa pagpahamtang ko sa mga makalilisang nga silot. Dawaton ko kamo nga ingon nga kaugalingon kong katawhan ug mahimo ako nga inyong Dios. Masayran unya ninyo nga ako ang Ginoo, ang Dios nga nagluwas kaninyo sa mapait sa trabaho nga gisangon ninyo sa Ehiptohanon. Dadon ko kamo sa yuta nga gisaad ko nga akong gihatag kang Abraham, Isaac ug kang Jacob. Ihatag ko kini kaninyo aron mainyo na ako. Ako ang Ginoo. Og gisulti kini ni Moses pero wala magtagad ang mga Israelitas kay nawad-an na sa paglaom. There is no problem too big, God cannot solve it. There is no mountain too He cannot move it. If help carry the weight of the world upon His shoulder, I know my brothers that He will carry you. He said, come unto me, all who are weary, and I will give you rest. Nawad-an sila sa paglaom. Sama usab kanato nga panahon kuna na kitay daghang mga kasakit sa kinabuhi nga gipas-an na nato pag-ayo nga atong gipas-an ang atong pamilya. Tibuok na tong pamilya, tibuok na to ilabi na sa atong mga kabataan, ilabi na sa
atong mga kaliwatan, atong gipas-an ang tanan, apan misaad ang Ginoo nga iyang pas-anon ang atong gipas-an. So ihatag lang di na nato sa Ginoo. Ingon ang Ginoo nga, I will give you rest. So sama ni Moses nga nakita niya sa mga tao nga miingon siya nga nagsugod na hinuon ko og sulti sa imong pangalan. Hingsamot na hinuon. So sometimes mahitabo kini sa atong kinabuhi. Once moduol kita sa Dios, musamot ang daghang mga pagsulay nga moabot sa atong kinabuhi, pero ayaw patintal kay kanang mga pagsulaya mao kana ang pagsulay nga dili ka mupadayon sa imong pagserbisyo ngadto sa Dios. Muna mga kaigsuunan ko, na atay paglaom nga mao ang atong Ginoo. Gilingkawas ni Moses ang mga Israelitas nga giulipon sa mga Ehiptohanon. Ug kita usab gilingkawas ni Jesus sa pagkaulipon sa sala. So mao na mga kaigsunan ko ni Kristo nga atong paningkamutan nga bisan pa man sa kadaghan natong mga problema ang moabot sa atong kinabuhi. Mo na giingon, there is no problem to be. God cannot solve it. God is bigger than our problems. So ang problems asahay mo kini makahatag kanatog kalig-on sa atong pagtuo o pagsalig ngadto sa Dios. Mao na nga dili ta mag-ul kung daghan tag mga problema labi na karon nga naata sa mga sitwasyon nga perting lisura. Dili ta mabalaka na ay Dios. Dili ta niya pasagdan. Sama sa gihimo niya ni Moses nga gipakitaan og daghang milagro. Ug mianhi na si Jesus ug gipakita ni Jesus ang dagkong mga milagro. Ug iya usab kanang gihatag ngadto sa mga tao nga gihatagan niya nga adunay gahom o adunay gahom sa pagpakitag milagro. Daghan natong mga santos nga nagpakita og daghang milagro. Ug si Jesus mismo miingon nga makahimo kamo labaw pa sa akong gihimo. Kay nadawat nato ang pagkahari o propeta ni Jesus during sa atong bunyag. So mga kaigsunan ko ni Kristo, mopadayon na usab kita ugma puhon sa kang Moses lang gihapon, no? Nga dinha na gipakita ang dagkong mga milagro nga maoy nakahatag o nakapalumo sa kasing-kasing sa hari. So maayong buntag ug daghan kayong salamat mga kaigsunan ko ni Kristo.